Kay galamay yung adlaw kaninyong tanan o salamat sa Dios nga niano sabta sa the 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry o kining ministry sa Emmanuel Bible Baptist Church Bagong Daan Liloan. Salamat mi sa Ginoo nga kini padayon sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan sa atong mga kalag pinagi sa pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo nga walay laing paagi mga higala nga kita makaangkon sa kaluwasan, no, kanabang dili na ta moadto sa impyerno tungod kay kita tanan mga impyernohonon man ta. Sugutag sa dili ningon ang Biblia tungod kay kita makasasala mga impyernohonon ta, no. Wa gyud tay laing padulngan, subo palandungon matud sa Biblia ang bayad sa sala mao ang kamatayon, no. Musugot tag sa dili mao gyud na ang atong padulngan. Apan salamat sa Dios nga naay manluluwas nga gihatag kanato mao si Ginoong Hesus Kristo, no. Matud pa sa Bible nga kun motuo ka niya nga siya mo imong manluluwas, imo siyang saligan, iyon ang Biblia, makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. Karong adlaw atong pagahisgutan kining mahitungod sa pagkaanak sa Dios, no. Kay ngatong una-una sa diha nga nabautismuhan ta, nabunyagan ta, nahimutang anak sa Dios, no, natawo ta ning kalibutanan, nahimutang anak sa Dios, but atong pasultion ang Biblia sumala sa pulong sa Dios kinsa man ang tinuod nga mga anak sa Dios, no. Kay di man ni siya pwede nato nga angkonon nga walay basihanan, no. So kinahanglan nga sumala gyud sa pulong sa Ginoo. So karong kaadlaw ningon ang Biblia sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Apan ningon sa kadaghan si midawat kaniya kinsa man na siya si Ginoong Hesus Kristo. O ngadto kanila mihatag siya og kagahom sa pagahimong mga anak sa Dios. Bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. Kinsa nga ngalan? Ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Nga nangahimugso dili sa dugo ni sa kabubuton sa unod ni sa kabubuton sa lalaki apan sa Dios. So mga higala makita nato diri nga kung ikaw di motuo ni Ginoong Hesus Kristo, ningon ang Biblia mahimo kang anak sa Dios, no? Mahimo kang anak sa Dios pinaagi sa pagtuo. So dili ni siya nga kay natawo ta ning kalibutan na mga anak ta sa Dios, mga binuhat ta sa Dios apan subo palandungon tungod kay ang tao nakasala, no, nagingon ang Biblia nakabsan sa himaya sa Dios ug mao na mga higala nga natawo ta diha sa sala, no. Natawo ta diha sa sala ug naingon ang Biblia nga nagingon ang Biblia nga kitang tanan makasasala ug ang bayad sa sala kamatayon, no. Mamatay kini atong lawas ug ang atong kalag moadto pa gyud sa impyerno. Apan salamat nga nay manluluwas nga gihatag ang Dios alang kanato nga mao si Ginoong Hesus Kristo. Nga kung motuog mosalig ka na ingon ang Bible mahimo kang anak sa Dios. Gani pamatud-an ni Apostol Pablo sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 26, no. Maklaro nimo sa gisuwat ni Apostol Pablo sa Galacia 3:26 kay kamong tanan mao ang mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo diha ni Kristo Jesus. Kano sa ata nahimong anak sa Dios pinaagi sa pagtuo. So mga higala nga kung ikaw di ay mutuo ni Jesus Christ nga imong manluluwas, anak ka sa Dios, no. Di man na nato malalis kay naa man na sa Biblia, no. Mao may giingon pulong sa Dios, mahimo kang anak sa Dios pinaagis pagtuo, no. Dili man gyud pinaagis maayong buhat, dili man pinaagi pamimbro og relihiyon, dili pagpabautismo, no. Dili nimo mabayran sad ni siya. Kay pagtuo ra ang gipangayo sa Dios, no. Nga kung imo lang tuhuan walay lain si Ginoong Hesus Kristo, makaangkon ka nining pagkainanak. Gani kung atong tan-awon sa Biblia sa Juan kapitulo 14 ningon si Ginoong Hesus Kristo asa gani siya tuwa sabta, no. Kay mao man ay paulianan sa mga anak sa Dios, daghan kay moangkon nga anak sila sa Ginoo,
no? Mga anak sad mis Ginoo, pastor. Mga anak man tas Ginoo. No karon moabot ang kamatayon, moadto ka sa eternidad, siguro kag langit o dili pata o kinsa day kang anak. Kay ang anak sa Dios atong napaulis langit, siguro man. Muna sa Juan 14 bersikulo 2 niingon si Ginoong Hesus Kristo, sa balay sa akong amahan adunay daghang mga mansyon. Kung dili pa kini tinuod, ako nagsulti unta kaninyo. Ako moadtog aron sa pag-andam og dapit alang kaninyo, ug kung ako moadtog moandam og dapit alang kaninyo, ako moanhi pag-usab ug modawat kaninyo nganhi sa akong kaugalingon aron hain ako atoa usab kamo. So you see, makita nimo mga higala nga ang saad sa Dios nga kung mahimo kang anak sa Ginoo, wala kay laing paingnan na langit na, no? Kanusa ka na imong anak sa Dios, sadyang mituo ka, midawat ka ni Jesus Christ nga imong manluluwas, na imo kang anak sa Dios. Klaro man kaayo mga higala, no? Klaro gud kaayo ang pulong sa Dios mo na nga kung naa kay Bible, mas nindot gyud nga naa kay Biblia aron masuta nimo ug makita gyud nimo sa pulong sa Dios, no, nga pinaagi lang day sa pagtuo. Kaya ang yawa may man na siya mo lipat-lipat sa tao, no? Iya man tang lipaton sa kamatuoran kay di na siya mahibaw, di na siya gusto nga mahibaw tas kamatuoran kay ang yawa bakakon man, no? Ang yawa bakakon man gani niingon sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44, tanawa. Unsay giingon sa pulong sa Dios? Ingon gani si Jesus Christ, "O kamo iya sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug ang pangibog sa inyong amahan inyong pagahimuon siya usa ka mamumuno sa kadpa sa sinugdan ug wala nagpuyo diha sa kamatuoran. Tungod kay walay kamatuoran diha kaniya. Sa diha nga siya nagasulti og bakak, siya nagasulti sa iyang kaugalingon kay siya usa ka bakakon ug ang amahan niini." No? So mao na ang buhat sa yawa, ang pagpamakak, pangilad nato aron dili ta masayod sa kamatuoran. Muna nga importante kayo mga higala nga karong adlaw naa jud kay Bible, no? Ayaw og kalibog pagbasa sa Biblia, no? Dili makabuang ang magbasa kag Biblia. Gani mahibaw kas kamatuoran. Munang sa John 8:32 niingon, Juan 8:32 niingon si Ginoong Hesus Kristo nga masayod ka sa kamatuoran ug ang kamatuoran mohatag nimo og kagawasan. Sa asa man na nga kagawasan? Kagawasan na siya sa mga tradisyon, kagawasan sa mga patuo-tuo, kagawasan sa pagpangilad sa yawa, no? Kay mao nay trabaho sa yawa, pagpangilad nato, no? Pero salamat sa Dios nga naay Biblia nga atong tamdan nga kamatuoran aron nga ato ni siyang tuhuan, no? Subo palandungon ang tao mogunit sa ilang relihiyon. Naam sad mi among relihiyon, pastor, na parihas ra man ta Ginoo, dili gyud ta parihas og Ginoo. Kay kun parihas pa ta Ginoo, siguro ta tag langit. Nganong dili ka siguro og langit? Kay dili si Kristo, si Ginoong Hesus Kristo ang imong gisaligan, no? Ang uban nagsalig silang maayong buhat, hangtod karon wa gyud siguro og langit. Ang uban nagsalig nga membro silang simbahan, manang hangtod karon dili gyud siguro. Kay wala gyud kasiguruan diha mga higala. Ang kasiguruan naa lang gyud ni Jesus Christ. Mo bitaw na nga si Jesus Christ nagpasalig kanato nga kun motuo kaniya sa Juan kapitulo 6 bersikulo 47. Awa ha? Juan kapitulo 6 bersikulo 47. Sa pagkatinuod ako nagaingon nganha kaninyo, siya nga nagatuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. So si makita nimo mga higala nga kung ang tao di ay mo tuo lang ni Jesus Christ, niyon ang Bible, aduna na siya kinabuhing walay katapusan. Muna'y pinakanindot nga butang nga atong pamalandungon sa atong kinabuhi nga diha lang ni Jesus Christ makabaton ta niining kinabuhing walay katapusan, no? Mahimo kang anak sa Dios, ang imong paulian langit na. And the good thing is, and the wonderful thing is, niyon ang Bible nga kung anak ka sa Dios, manununod ka, no? Manununod ka, tanawa sa Roma kapitulo 8, no? Manununod ka.
sa gingharian sa Dios, manununod ka sa mga langit nun nga mga butang. Roma Kapitulo 8, versikulo 16, ang Espiritu mismo nagapamatuod uban sa atong espiritu nga kita mao ang mga anak sa Dios. Ug kun mga anak nan mga manununod sa Dios ug isig ka manununod uban ni Kristo. Aron uban kaniya aron nga kita usab pagahimayaon pagtingob. You see? No, mga manununod sa Galacia Kapitulo 4. Muna nakanindot mga igalang kung naa kay Bible kay naagyoy mabasa nimo nga kamatuoran, no, dili ta nang istorya-istorya lang, di ta nang kanang kana bang istorya nga way klaro, no, gipaklaro gyud sa Dios kanato diri sa Galacia 4. Unsay giingon sa Bible, versikulo 6, ug tungod kay kamo mga anak, ang Dios mipadala sa ang Espiritu sa iyang anak nganha sa inyong mga kasing-kasing nga nagatuaw Aba Amahan. Tungod nini ikaw dili na usa ka sulugoon apan usa ka anak. Ug kun anak nan usa ka manununod sa Dios pinaagi ni Kristo. So si Apostol Pablo nakita niya mga higala nga ang pagka inanak sa Dios di ay pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo. No? Kaysa natawo ta aning kalibutanan, natawo man ta sa sala. Mo bitaw ningon ang Bible nga sa Roma Kapitulo 5, versikulo 12, mo man inihitabo nato sa diyang natawo ta aning kalibutanan. Roma Kapitulo 5, versikulo 12, tungod nini maingon nga pinaagi sa usa ka tawo ang sala misulod nganhi sa kalibutan. Og ang kamatayon pinaagi sa sala ug busa ang kamatayon midangat sa tanang mga tawo kay ang tanan nakasala. Bersikulo 19, kay maingon nga pinaagi sa pagkamasinupakon sa usa ka tawo daghan ang nahimo nga makasasala. Sa ingon nga pinaagi sa pagkamasinugtanon sa usa daghan ang mahimong mga matarong. Kinsa man na siya? Si Jesus Christ. Kay didto ni Adan gisupak nila ang Dios og diha ni Ginoong Hesus Kristo iyahang gituman ang kabubuton sa Dios. Munang giingon ang Bible nahimo siyang ikaduhang Adan, no? Ikaduhang Adan namatay sa dito sa krus apan nabanhaw siya nagmadaugon pa, no? Pinaagi day ni Ginoong Hesus Kristo na siguro ang atong kaluwasan, na siguro atong pagkaanak sa Dios. Muna mga igala nga iyon ang Bible tuhui siya, no? Dawata siya ang kung nasa nga imong manluluwas, akong pasalig nimo nga pinagi lamang ni Jesus Christ makaangkon kag pagkainanak sa Dios. Sa ning adlaw langit nimong paingnan, no? Mubitaw na nga kung ikaw magtotoo sa Biblia, magtotoo ni Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas, nang magmutanon kay ni kamatay nimo siguro kag langit. Moingon na gyud kag 100% sure. Why? Kay nagpasalig man nimo ang pulong sa Dios, pulong sa atong Amahan nga naa sa langit, nga pinaagi lang ni Ginoong Hesus Kristo naa na kay kasiguruan. Busa mga igala ikaw nga naminaw karon dawata si Jesus Christ. Tuni ang Bible, saligi siya nga siya mo'y makaluwas nimo, makausab sa imong kinabuhi, makadala nimo sa langit. Kay wa nay laing manluluwas pa si Jesus Christ, no? I hope nga human aning mao nga diskusyon na ay pag-ampo, sunda ka na, no? Himuha ka na nga pag-ampo aron nga mapasulod nimo ang Ginoong Hesus Kristo sa imong kasing-kasing, no? Makabaton ka aning kasiguruan sa pulong sa Dios. Ug sa sunod na usab nga higayon kini nasab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat, maayong adlaw kaninyong tanan, ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas.
Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.